Dadon sa Ginoo ang tanan natong binuhatan ngadto sa paghukom nga naglangkob sa tanan nga mga tinago nga butang nga atong gibuhat, maayo man or dautan, mga kaigsunan. Sa karong gabi una, the worldwide last warning message sa first angel ato tun-an, mga kaigsunan. This is a mission to reform and so that everybody will be informed once again, so that ang matag usa masayod sa plano sa Ginoo sa tanan aron kita mo responde sa plano sa Dios. Kay sa sinugdan, mga kaigsunan, diha sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4, ang Ginoo gusto nga ang tanang mga katawhan mga luhas og makaabot sa kahibalo sa kamatuoran. And this is what God wants us to know, nga masayod kita sa kamatuoran. Og ang Ginoo pinaagi sa pagpadala niya kang Ginoong Hesus sa dinhi si Ginoong Hesus sa yuta ni mando sa iyang mga tinunan. His church, and he said to them, "Go and make disciples, also teaching them to observe all things that I have commanded you." Sumala pa ni Ginoong Hesus. So ginatawag niya ang tanan, mga kaigsunan, nga maghinulsol og magdawat kaniya nga ilang personal nga manluluwas. This is the Great Commission nga gihatag ni Ginoong Hesus sa matag usa sa iyang mga tinunan. Ingon niya sa Matthew 28:19-20, "Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world." This is a very good and interesting introduction, mga kaigsunan. And as we continue, gusto nato nga hangyoon ang gahom sa balaang espiritu o sa Ginoo, mga kaigsunan. Let us pray. Our Father in heaven, we would like to thank you for the opportunity once again that we can continue in studying your words. Bless our televiewers and the presentation tonight, that every one of us will experience the joy of salvation in accepting Jesus. And also, we will know the first angel's message that is very relevant and very crucial in these last days. Thank you for hearing our prayer. Let your Holy Spirit open our minds. In Jesus' name we pray. Amen. Bueno, sa tanan nga sunod sa atong atulumanon, sa kang nanay Caspi, no, diha sa Iliga, nay, pag paayo-ayo na, I hope nga si Sweetie diha, no, o ang mga kaubanan nimo, kaubanihani and the rest, maayo ang inyong kahimtang, no. And also I would like to also greet Pastor Tabingo in MVC. Pastor, I hope that you keep on praying and that each one of us will continue on praying so that the work of the Lord will prosper and that we can accomplish the mission of Jesus. And to all the world who are watching now, welcome to our series. So let me continue, mga kaigsunan, no? After the great disappointment, ato na lang loksohon, mga kaigsunan, no? Sa 1844, the Millerites became disgruntled and divided. So one of the groups continued to study the Bible and they come to understand their sweet, bitter experience niadtong 1844. Ilang nabasa sa Revelation 10:8-10 nga di ay plano kini sa Dios, mga kaigsunan, so that they will continue on looking to Jesus. And finally, they came to understand nga aduna sila'y prophetic mission. O kining prophetic mission, mao kining ginadala sa ato sa tibuok nga kalibutan, mga kaigsunan. Base kini sa Revelation 10:11 that the Bible says, "You must prophesy again about many peoples, nations, languages, and kings." Og tungod niini, mga kaigsunan, ang iglesia nagkuha niini sa gi-instruct ni Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa yuta sa Matthew 24:14, "And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come." Moabot gayud kini, mga kaigsunan, so that all of us will become a true witness of God. The witness here is not only a witness for our words and actions, but even if
it is needed. Our lives will be needed as a martyr, mga kaigsunan, because the word witness in Matthew 24:14 comes from the Greek word martyr, mga kaigsunan. No? And so, it was this understanding niini nga mga grupo sa tao. Sa pinadayag 12:17, ang tagna nagkanayon. And the dragon was wrought with a woman. Kaning woman, mga kaigsunan, mao kini ang putli nga iglesia. Mao kining nagapadayon nga mga Kristohanon. And went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. So very specific, gi-identify sa pinadayag 12:17 nga kini nga grupo sa salin sa kaliwatan sa iglesia. They keep the commandments of God and they have the testimony of Jesus. Karon ang testimony of Jesus gi-explain further sa Revelation chapter 9 verse 10. Then I fell down at his feet to worship him. Si Juan kini mga kaigsunan. But he said to me, ang manulunda, you must not do that. I am a fellow servant with you and your brethren who hold the testimony of Jesus. Worship God. Ingon niya simbahan Ginoo. Ang manulunda, wala siya nagpasimba. So bantayan nato mga kaigsunan, kay ang dapat simbahon ra gyud ang Dios. And in our study tonight, we will have this worship. For the testimony of Jesus, according to the angel, is the spirit of prophecy. Now, human sa 1844, nagtuon kini nga grupo, and then, while there were many other churches nga gipangpundar ni ining higayuna, but there was one nga very controversial and very prophetic, ang Seventh-day Adventist Church. It was organized in May of 1863, and naa siya'y progressive nga mga pagtulunan, mga doktrina, mga kaigsunan nga iyang nadawatan gikan sa balaang kasulatan. Ang gipundar ni Martin Luther when he protested against the Roman Church in 1517, gidala nila mga kaigsunan, the Bible and the Bible alone, by grace and by grace alone, and by faith alone. Mao kining nasulod sa doktrina og pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church. So according to prophecy, they keep the commandments of God, they have the testimony of Jesus Christ, which is the spirit of prophecy, and they have the faith of Jesus in Revelation 14:12, and then they have a prophetic mission. O kining prophetic mission, gusto na to nga masayra na to karong gabi, because the Adventist Church proclaims the everlasting gospel in light of the three angels' messages, okay, and warn the world against false worship, against accepting the mark of the beast, mga kaigsunan. So ato ning tan-awon, unsay giingon sa pinadayag 14:6 ngadto sa 12. Nagkanayon ang Biblia. And I saw another angel fly in the midst of heavens, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and to every nation and kindred and tongue and people, saying with a loud voice, nganong loud mga kaigsoon, nganong kusog, aron madunggan sa tanan, aron nga ang tanan mga kaigsunan makapaminaw, makuha ang ilang atensyon. Mao kana nga makusog gayud nga tingog. Og unsang iyang giingon, fear God, kahadlo kay ang Dios, and give glory to Him. Ihatag kaniya ang himaya, for the hour of His judgment is come. No, kay ang takna, ang oras sa iyang paghukom nahiabot na. And worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters. And there followed another angel, saying, sa verse 8, Babylon is fallen, that great city, because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Ugma sa gabi, ako kining isaysay kaninyo mga kaigsunan. And the third angel followed them, saying, with a loud voice, sa makusog yapon nga tingog, if any man worship the beast and his image, and receive his mark on his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture, and to the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire and brimstone, and the presence of the holy angels, and in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascendeth up forever and ever. And they have no rest day nor night,
who worship the beast and his image, and whoever receives the mark of his name. I'm going to explain this further sa sunod pod nga mga gabi mga kaigsunan. And then, here is the very important message sa tanan. Ania ang pagpailob sa mga balaan. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. So sa dakong krisis nga nagakahitabo karon, which is going on, og hapit na gayod, ma-final mga kaigsunan, ang krisis sa pagsimba sa tibuok kalibutan, mahiabot nga ang tanan tan-ahon sa Dios sumala sa iyang pagtan-aw and according to the Bible. We have a reference in the Bible so that everybody will be courageous, will be brave enough, and will always have faith, strong faith in the Lord Jesus Christ, mga kaigsunan. So atong i-reflect ang three angels' messages sa Revelation 14:6-12. And let us consider una karong gabi na ang first angel's message. Kay ugma ang second angel, and then so on and so forth. No? So karong gabi ato tan-awon kani. Balikon nato mga kaigsunan. Og akong nakita ang manulunda diha sa kawanangan sa kalangitan nga nagadala sa walay katapusan nga maayong balita nga igawali ngadto kanila nga nagapuyo sa yuta sa tanang mga kanasuran, sa mga kaliwatan, sa mga sinultian og mga katawan. Nga nagaingon sa makusog nga tingog, kahadloki ang Dios og ihatag kaniya ang himaya kay ang takna sa iyang paghukom nahiabot na, og simbahas siya nga nagbuhat sa langit, og sa yuta, og sa dagat, og sa tuburan sa tubig. So ato kining tan-ahon mga kaigsunan. As I study the Bible, ang word nga angel mga kaigsunan nagumikan sa pinulungan nga Grego nga nagapasabot mensahero or delegado mga kaigsunan. Usa ka tawo kini nga gipadala sa Dios aron iwali ang iyang mensahe. So mao di ay ni ang manulunda. So kinsa man kini nga manulunda? O kini nga manulunda, mga grupo sa mga katawan, mga mensahero sa Ginoo nga nagawali sa maayong balita mga kaigsunan. So you are that angel, I am that angel. Kita mga kaigsunan maoy mensahero sa Ginoo. Ang tanan nga nagadala sa pulong sa Ginoo sumala sa iyang kabubuton, sumala sa balaang kasulatan, mga mensahero sa Ginoo. So ato tanawon ang full meaning sa first angel's message kay ako nakita mga kaigsunan nga dunay upat ka central theme nga gidala siya mga kaigsunan. Very interesting, no? So ato tanawon, no? Upat kini, una ang walay katapusan o wala gayod mausab nga maayong balita mga kaigsunan. Ikaduha nga punto diining unang mensahe sa manulunda, gitawag ang tanang katawad sa kalibutan to fear God and give glory to Him. Kahadlukan siya o gihatag kaniya ang himaya. Number 3, ang takna sa paghukom nahiabot na. So, it was preached in 1844 back to our time, ang takna sa iyang paghukom nahiabot na. And then fourth, worship Him as Creator. Kaya siya may nagbuhat sa langit o yuta, so ato siya simbahon mga kaigsunan. And it is very interesting. Karong gabi, no? Ako kanang isaysay kaninyo, while dili siguro kini mahuman, ogma sa gabi, kaning worship Him as Creator, kauban sa ikaduha nga mensahe sa manulunda, ato ni siyang ayuhon, pagsaysay kaninyo, so that everyone will understand well. Og bisag asa kamo mga kaigsunan sa tibuok kalibutan, please stay tuned aron ato kini masabtan. Ato unahon ang walay katapusan o wala mausab nga maayong balita. The everlasting gospel is the great theme of salvation. Sa plano sa kaluwasan sa Ginoo mga kaigsunan, mao kini ang mensahe. Kita giluwas pinaagi sa dugo sa karnero. This gospel has never changed. Wala kini mausab mga kaigsunan. Gikan pa sa panahon ni Adan, gitudluan sila sa leksyon sa kaluwasan, pinaagi sa grasya, og ang Ginoo mga kaigsunan, nagbisti kanila sa ilang pagkahubo ni adtong panit sa kardero o sa mananap, nga nagsimbolo sa pagkamatarong ni Kristo nga maoy gipasulob kanila, gitabon kanila mga kaigsunan. Kay kita tanan, nakasalaman na short kita, sa himaya sa Ginoo, so kinahanglan
luwason kita sa Ginoo, suluoban kita sa iyang pagkamatarong, kay ang ato nga pagkamatarong dili igo mga kaigsunan aron ma-qualify sa expectation sa Dios. It is only the righteousness of Jesus Christ. That is why in Matthew 6:33 the Bible says, Jesus says, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Kung unahon na to ang pagkamataron ni Jesus, tabunan kita niya niini mga kaigsunan. So sa illustration, si Abel nag-offer sa karnero as a sacrifice because he understood that salvation was to be found outside of himself in the merits of the lamb that was to be slain for the sins of the world. So he was looking forward dito sa unahan mga kaigsunan. Pero si Cain, ang iya, nagkuha sa siyang pabor, pinaagi sa binuhatan siyang kamot, and his offerings was not acceptable to God. Why? Because there was no blood in it, mga kaigsunan. So this great divide between salvation by grace and salvation by works was established from the very beginning. That until now, even in the group of Christianity, makita nimo nga daghan sa mga katawhan ang nagapaningkamot sa ilang kaluwasan pinaagi sa maayong binuhatan, dili pinaagi sa grasya sa Dios. Ang Biblia klaro kayo nga nagsaysay kanato diha sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9 that sa grasya ra gayud mga kaigsunan, we are saved by grace through faith, not by works, lest anyone should boast. Si Noe, maugyapon mga kaigsunan, nasabtan niya ang plano sa kalusan, human sa lunop, naghalad siya sa Ginoo, and he presented his sacrifice. Bisan pa si Abraham, sa diha nga gisugo siya sa Ginoo, nga ihalad ang iyang anak, he understood, he demonstrated to God the plan of salvation in miniature form through his own son. Gipakita niya ang iyang pagtuo mga kaigsunan. Mayor gani, kay si Isaac mga kaigsunan, no? Naluwas because God provided His own lamb, Aram, a symbol of Jesus who would die for the sins of the world. So bisan pa sa panahon sa mga Israeli noon, they were taught of the plan of salvation through the ceremonial law. Ang tanan dito sa sanctuaryo mga kaigsunan, everything there, almost they pointed to the coming death of Jesus, to the plan of salvation of God. So the gospel has never changed. No? Kung inyo makita sa sanctuaryo mga kaigsunan, ang plano sa kaluwasan gitudlo na ngadaan sa Ginoo og ang tanang mga katawhan diha sa Israel nagahimo sa ilang pagtuo didto sa unahan as they sacrifice animals mga kaigsunan. Panahon ni Ginoong Hesus, si Juan Bautista nag-record sa 1:29, John 1:29. Kauban sa iyang mga tinunan, giingon niya, tanawa ang karnero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world. So this is the plan of salvation, mga kaigsunan, no? So Jesus was the Lamb. The gospel has never changed. So ang kaluwasan, pinaagi ragayod kang Kristo Jesus. Wa nailain mga kaigsunan. That is why Jesus said to Thomas and to the disciples, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kay siya ragayod. And then Jesus has told Nicodemus in John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. So, ragayod kang Kristo, mga kaigsunan. So, that was the first, the everlasting gospel. It has never changed, and it will always be. And we preach Christ crucified, so that all of us will come to the knowledge of the truth, accept Him as your personal Savior, so that you will be saved, you and your house. Mga kaigsunan, no? So, mao ka ng pinakauna nga mensahe sa manulunda. And that was the first phase of the four very important factor sa tema sa kaluwasan, mga kaigsunan. Ikadua, nga gusto ipasabot sa manulunda, kahadluki ang Dios og ihatag kaniya ang himaya. Okay? Mao kana, no? Ang giingon niya dinhi, saying with a loud voice, fear God
and give glory to Him, for the hour of His judgment is come, and worship Him that made the heaven, the earth, and the sea, and the fountains of water. So kahadluki ang Diyos, og ihatag kaniya ang himaya, mga kaigsunan. Ato ning tanahon, mangutana kita, unsaon sa mga katawan sa tibuok kalibutan ang pagpakita nga sila nahadlok sa Diyos og naghatag kaniya og himaya? Unsaon na to that we can show in our lives, dili lang sa sinultihan, dili apan sa pagpuyo, sa ato nga pagkinabuhi, mga kaigsunan. How will we do it? So, ang Biblia naghatog kanatog law. Ang magsusulat sa proverbio nagkadayon, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. So, ang kahadlok sa Dios mao'y sinugdanan sa kaalam o kahibalo, mga kaigsunan. And the knowledge of the Holy One is understanding. So, niini nga ideya, mga kaigsunan, kung mahinadlukan kita sa Ginoo, adunay kaalam, kahibalo nga ihatag niya kanato. Interestingly, ang Greek word sa fear, mga kaigsunan, nagumikan diya sa phobeo, or dinhi sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 7, ang iyang nga equivalent is phobemai. Nagapasabot kini, mga kaigsunan, nga be afraid, state of fear, be alarmed. Or respect, show reverence for, and then number 3, worship and profound reverence. So, ang Griego nga word din, mga kaigsunan, has a dual meaning. Okay? Ang kahadlok din, kahadlukan ang Diyos. Apan, respetuhon siya, himayaon siya, simbahon siya, mga kaigsunan. Sa Greek-English lexicon sa New Testament, ang iyang ideya mao kini, to have a profound measure of respect. So adunay pagrespeto diha kaniya. Adunay pagbalaan, tagad diha kaniya. This is with special reference to fear of offending somebody, a person, or to God. Kay ang Ginoo man ang nagmando dinhi, who commands respect. Ang buti pasabot di ay sa pagrespeto o sa pagkahadlok sa Diyos, respetuhan siya nato, mga kaigsunan. Nga ang iyang giingon, dili nato balikuon, mga kaigsunan. Dili nato supakon. Okay? Si King Solomon, nagkanayon, in relation to this. Now, all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep His commandments. So, ang pagkahadlok sa Diyos, adunay connection sa pagbantay sa iyang mga sugo. For this is the duty of all mankind. Sa uban nga translation, for this is the whole duty of man. Mao kining tibuok nga katungdanan sa tao ang pagtuman, pagbantay sa sugo sa Dios. For God will bring every deed into judgment. Oy, idadon sa Ginoo ang tanan natong binuhatan ngadto sa paghukom nga naglangkob sa tanan nga mga tinago nga butang nga atong gibuhat, maayo man or dautan, mga kaigsunan. So si King Solomon, adunay na ideya nga daan, unsa ang kahadlok sa Dios. Ang pagkahadlok sa Dios is always in reverence as respect, because He is God, He is the creator of the universe. So mahadlok kita nga supakon siya, no? So mauning una nga mensahe, why is it? Kay natagna sa Balaang Kasulatan nga sa ulahing kapanahunan, 2 Timoteo Kapitulo 3 versikulo 5, ang mga katawhan adunay dagway sa pagka-Dios nun, pero walay kagahom nini. Dirira sa atoa sa Mindanao, sa kapupudan sa Mindanao, almost every person will always tell you that they believe in God. Here in the Philippines, they will tell you that they believe in God. And even the whole world, while nagkalain-lain ng mga reliyon sa tibuok kalibutan, but everyone will always tell you that they believe in God or something supreme, some special being, powerful being right there. Usa ka GT, usa ka Ginoo, mga kaigsunan. So, sa Balaang Kasulatan, very interesting, no? Nag-ingon ang Balaang Kasulatan, if you love me, keep my commandments. Ingon ka na ni Ginoong Hesus. Og ang iyang sugo, mga kaigsunan, makita diya sa Exodus Kapitulo 3, versikulo
Kapitulo 20, versikulo 3, ngadto sa 17. Napulo kini mga kaigsunan, ang duha ka papan nga bato, gitunga kini, primero upat, dayon ang unom. Ang una nga upat, this is a relationship to God, no? Ang ika-unom ngadto sa ikanapulo, relationship kini nato sa tao. Mao kana sa panahon ni Jesus, nangutana sa iya ang usa ka maalamon nga abogado, nangutana siya, unsa may pinakadako nga sugo? Ang tubag ni Ginoong Hesus, simple lang. Higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, og higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. No? That is the greatest commandment of all. Why is it? Tungod kay nabahin ang napulo ka sugo ngadto sa duha mga kaigsunan. So in here, kung ato kading tagsa-tagsaon, mataas kita, no? Pero sa Exodus 20:3-17, naadiya mga kaigsunan ang napulo ka sugo. Ang una nga sugo, ato lang i-summarize. Wala na ilaing Diyos atubangan nako. Ang ikadua, dili ka maghimog mga larawan atubangan nako o masimba kanila. Ang ikatulo, dili nimo gamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ang ikaupat, hinumduman mo ang adlaw nga igpapaulay og balaanon kini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, apan sa ikapito mao'y adlaw nga igpapahulay sa Dios nga imong Dios. Niining higayuna, dili ka magbuhat tanan nga naadya sa imong balay. So that is the fourth one. And then ang ikalima mga kaigsuonan, naghisgot sa ato nga pagtahod sa atong mga ginikanan, because this is a very important commandment with a promise. Kay kung atong respetuhan, tahuron ang atong mga ginikanan, amahan og inahan, mutaas ang atong kinabuhi diya sa yuta. And this is one of the precious and beautiful promise in the Bible that the Ten Commandments has given us. Of course, naadiya dayon ang pagpasudod, no, mga kaigsunan. Dili ka magpatay, dili ka panapaw, dili ka pangawat, dili ka magsaksig bakak, o dili ka maibog sa butang sa imong silingan o sa asawa sa imong silingan. Very interesting mga kaigsunan, no? And all of these commandments that the Lord has given, niining first angel's message. This is very interesting. I'm going to tell you tomorrow sa mga development ni ini, kay usa sa mga center ni ini mga kaigsunan has something to do with the day of worship. Sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan. Ang uban naguna-una nga wala na isugo, but they keep on saying that the 9 is there or the 8 is there. Pero pagkaingon sa fourth commandment, mura og dili sila maayo ini. The Bible is telling us, and this last warning message is telling us that the fourth commandment has a special role on the last days. Jesus said in Matthew 5:17 and 18, "Do not think that I come to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill." So wala si Ginoong Hesus ni anhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ni anhi siya aron sa pagtuban niini. Kaya igo niya, "For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, not one jot or one title will by no means pass from the law till all is fulfilled," mga kaigsunan. So it's very interesting. And even James has a message to us about the law of liberty. He said in James 1:22-25, "But be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror." Murag panamid lang ka mga kaigsunan kung dili ikaw ang nagabuhat niini. Nagapaminaw lang ka mga kaigsunan. Igdulungog lang. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was. But he who looks into the perfect law of liberty, o gitawag ang napulo kasugo nga law of liberty, and continues in it, and is not a forgetful hearer, but a doer of the work, this one will be blessed in what he does. So adunay panalangin, mahimo kang bulahan mga kaigsunan kung ikaw nagabuhat sumala sa
law of liberty sa sugo sa Diyos. So this is very crucial on the last days. It is very important because the law of God is very important and should be obeyed by everyone. Number 3, mga kaigsunan, the hour of His judgment is come. Kining paghukom is very important. That is why mataas-taas kita diri, gabay mga kaigsunan, paningkamutan ako nga masabtan kini ninyo pag-ayo. No? Sa Revelation 4, 6, and 7, ato na pod balikon mga kaigsunan. Og nakita ko ang laing manulunda diya sa taliwala sa kawanangan sa kalangitan nga nagadala sa walay katapusan nga maayong balita nga igawali sa tanan kanila nga nagapuyo sa yuta, sa tanan nga mga nasod, sa mga katawhan, sa mga sinultihan o sa mga katawhan mga kaigsunan. Nga nagaingon sa makasug nga tingog, kahadluki ang Dios og ihatag kaniya ang himaya kay ang takna sa iyang paghukom nahiabot na. And worship Him that made the heavens and earth. So ang takna sa iyang paghukom nahiabot na. It is present tense. The hour of His judgment is come. Sa ato pa, presente mga kaigsunan. So, there is a judgment that is going on right now. So ang tanan ng mga tao, ginahukban, ang tanan ng mga tao, ginatanaw sa Ginoo, examine ang ato kinabuhi mga kaigsunan. If we are serving the Lord, we see to it that our life will be developed in the character of Jesus. Mao ka na nga nagsulat si San Pablo sa kang Tito, diya sa Tito 2. Basaan ninyo sa balang kasulatan. 2:11 ngadto sa 13. Nag-ingon siya, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Verse 12, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly. Kining mapugnanon, matarong, og Diyos doon mga kaigsunan, asa man ay ginabase. Ginabase kini sa sugo sa Diyos. Kay mao kining salamin, mao kining makapakita sa tao. Oy, mag-ingon siya nga, wala na siya ga pamakak. Wala na siya ga pangawat. Wala na siya ga kinitanan. Nga naa sa napulo ka sugo. All of this, pwede maliteral nimo nga perhaps imong paningkamutan nga matuman. But without the power of Jesus, without the help of the Holy Spirit, we are nothing. We cannot obey this. It is only by the power of God. Mao kana nga sa iyang tudlo, mga kaigsunan sa sulat para sa ato nga mga Kristohanon, nagatudlo kini nga ato biyaan ang pagkadili Dios Lord. Magkinabuhi kita nga matarong, mapugnanon, kaning mapugnanon, very important, og balaan. And then, there is a versikulo 13, looking for that blessed hope. Nagatanaw dito sa unahan, the great appearing of our Lord, our great God and Savior, Jesus Christ. So, ang dako na to nga Diyos, nga mao si Ginoong Hesus mga kaigsunan. So, in here, sa ikatulo niya nga pagpasabot, the hour of His judgment is come. Present tense mga kaigsunan. Ang tibuok kaligbutan karon is being judged by God. Judgment is going on right now, mga kaigsunan. And you should be aware of this. Ang tanan ka na to, kay ang uban, wala sila masayod niini. And please, read the Bible again. Revelation 14, 6, and 7. Okay? So, ang paghukom mga kaigsunan, ato kining gi-review, diri sa Daniel 7. Kay, gikuha kini nga ideya sa diha sa sanctuary language mga kaigsunan. Anyway, ang giingon sa balang kasulatan, Daniel 7:13, I was watching in the night vision, si Daniel, and behold, one like the Son of Man, coming with the clouds of heaven. He came to the Ancient of Days, and they brought him near before him. Daniel wrote this 600 years before Jesus Christ. Pero aduna nay tagda nga daan nga like the Son of Man. Si Ginoong Hesus has been described as the Son of Man, usa sa iyang mga title. I watched till the thrones were put in place, and the Ancient of Days was seated. He
His garment was white as snow. The hair of his head was like pure wool. His throne was a fiery flame. Its wheels a burning fire. A fiery stream issued and came forth from before him. 1,000 thousands ministered to him. 10,000 times 10,000 stood before him. The court was seated and the books were open. Uy, adunay korte mga kaigsunan dito. Giplastar pag-ayo. Dayon ang mga libro, giabli. Unsa man nga mga libro mga kaigsunan? Mao kini ang basahon sa andumanan o ang basahon sa kinabuhi mga kaigsunan. Anyway, the hour of His judgment is come. That is why we are going to worship Him who is the creator of our lives, of everything, mga kaigsunan. And He said to me, ato tanahon, for 2,300 days, then the sanctuary shall be cleansed. So dinhi mga kaigsunan, masabta nato ang ginatawag nga judgment, ang investigative judgment. Here is a chart, mga kaigsunan, sa Daniel 8:14, nga akong gihimo para ninyo, para masabta nato mga kaigsunan. It all started, all scholars agree to this, diya sa 457 mga kaigsunan, ang decree to rebuild Jerusalem. And it extended to 1844. That is 2,300 years mga kaigsunan. Kaya sa balaang kasulatan ng usa ka adlaw, usa ka tuig. Sumala ka na sa interpretation diha sa Números 14:34 o diha sa Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 6 mga kaigsunan. So this is very crucial sa pagtuon diha sa tagna. So, ang primero nga 490 years, gibahin kini ngadto gyud sa pagpaabot sa kang Jesus Christ. No? Kung inyo makita diha, dunay 1 week diha mga kaigsunan. Kay gibahin kini ang 490 years. O 70 ka semana mga kaigsunan, sa 7 ka semana, dayon usa ka semana sa later on na, and then kanang sa 62 ka semana, no? Total 490 years. Unsa man ang giingon sa tagna niini nga mo reconcile ang katawan sa Ginoo, ang Israel ngadto sa Ginoo, to be His people that will give light to the world. Dinhi mga kaigsunan, si Ginoong Hesus natagna ang iyang bautismo didto sa AD 27. Dayon sa tunga-tunga sa semana, gilansang si Ginoong Hesus sa cross niadtong 31 AD mga kaigsunan. So this is very crucial because 31 AD is the day of the crucifixion of Jesus Christ. Okay? And then sa 34 AD, it happened nga ang pinakaunang martir sa mga Kristohanon nga si Esteban gibato hangtod mamatay because he was pointing the Jews to Jesus Christ, who is God and Savior of the world. But the Jews during the time rejected that Jesus was the Christ, Jesus was the Savior of the world. Thus, sa 34 AD, ang mensahe ni adto sa mga hintil o ang nabilid nga 1,810 years mga kaigsuunan niabot sa 1844. So what happened in 1844? Sa akong gisaysay kaninyo sa niaging gabi, during the Millerite, they believe that in 1844 Christ would come. But they have a good mathematical computation in sakto, but their interpretation was wrong. Because it was not that Jesus would come again to earth, mubalik siya pag-usab, apan ni transfer siya sa most holy place sa iyang pagbuhat in connection sa study sa sanctuary, nga once a year, ang pare, labang balaan nga pare, o ang high priest, musulod sa labing balaang dapit mga kaigsunan. And so in 1844, the interpretation was this, to correct their error, nga ang investigative judgment nagsugod mga kaigsunan. Many scholars are not comfortable with this. And even the word investigative judgment, kay sumala pa nila, unsa pa may investigahan sa Ginoo? Because God is all-knowing. He is all-wise. He knows everything. Yes, of course. Pero ang Ginoo, dunay basahon sa langit, so that the entire universe, mga unfallen worlds, and even Satan himself, and even those who are accusing Christ, and all those will know that God is a God of justice. So sa 18, what is this? Sa diha sa
1844, the judgment has done. No? So ang 490 years para sa mga Hudyo to reconcile, but they failed, they rejected Christ. That is why the message has go to the Gentile. No? Ni paingon sa mga Hintil, o kita karon ang nagawali. Unsa maning Hintil? Ang Hintil, dili Hudyo. Pero kita nahimong espirituhanon nga Hudyo in the sense that we believe the message of the Lord Jesus Christ. So ang judgment nagapadayon hangtod gayod sa pagsira sa kaluwasan mga kaigsunan. That is why everybody should know that the time of salvation is now. Nga kita ginahukman sa Ginoo. Kaya aniya sa Buhat 17:31, He has appointed a day which He will judge the world. Ang Ginoo nagtudlo sa usa ka adlaw nga iyang pagahukman ang kalibutan mga kaigsunan. Ikaw ka na, ako ka na. And judgment is going on. And the reason for the judgment is very clear. Because Lucifer, who became Satan, the old serpent, okay, the deceiver of this world, he claimed and accused God that he is unfair. Ang Ginoo mga kaigsunan dili unfair. Gusto sa Ginoo nga kita tanan maluwas. Pero ang tao adunay desisyon, dili niya pugson ang tao. But then we in the church is trying our best nga moabot ang mensahe diya kaninyo, nga makahinuktok kita mga kaigsunan that now is the time to think over unsa may plano nako sa kinabuhi. Are we going to heaven and live with Jesus forever? Or walay katapusan nga kamatayon mga kaigsunan? Nga nang walay katapusan nga kamatayon? Because there will be no special resurrection, there will be no resurrection again sa diha nga ang tao sunugon sa imperyo sa Ginoo, silbi apil sa yawa nga iyang silutan sa iyang sala mga kaigsunan. So there is a record in heaven. It is not for us or for God, but for us to know what is our life. Okay? Kay importante kani kaayo mga kaigsunan sa pinadayag 22:12, mubalik ang Ginoo og muhatag sa iyang reward according to our works. Of course, ang kaluwasan wala gipasika diha sa binuhatan mga kaigsunan. So then, sumala sa Romans 12:14, each one of us shall give account of himself to God. So, ang matag usa kanato mga kaigsunan mo himo nini. Mao kana nga sa Old Testament sa sanctuary services, kinahanglan mamatay gayud ang mananap mga kaigsunan. The lamb was slain because the law could not be compromised. Kay ang balaod sa Ginoo nasupak man, so ang Dios nga balaan nga Dios don maoy nagpakamatay mga kaigsunan. If the law could have been done away, mga kaigsunan, then Christ did not have died. Pero naamanggod ang sugo sa Ginoo. It is there nga ginabali wala sa uban mga kaigsunan. That is why Jesus has died. Kay ingon sa balaang kasulatan, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Mao gani nga to be saved by grace does not give a license for sin, which is a transgression of the law. Sa 1 John 3:4. Kay ang pagtuo nga walay buhat mga kaigsunan patay. So ang tanan kanato kinahanglan magbase sa atong kinabuhi, sumala diya sa kinabuhi ni Kristo, because Jesus will help us to obey the law mga kaigsunan. And finally, worship Him as Creator. Of course, dili ni nako mahurot karon ugma ato ni padayaw nun. But then, let me just tell you some of the things that we have here. Ang pagsimba sa magbubuhat. Kay siya'y magbubuhat mga kaigsunan. There is a very significant event that happened in 1844. Niyan ang pagkahuman po ni Ana, and then later on, ang evolution theory, naghinay-hinay po paggimaw mga kaigsunan. Nga ang tao, nagsumikad na sa gamay nga cell o nagdevelop until nahimong unggoy, nahimong tao mga kaigsunan. Gitawag kini nga evolution. There was no God in it. Pero sa balaang kasulatan, ang tao gibuhat sa Dios sumala sa iyang dagway. Kung inyo makita sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 7, God formed the dust
formed man out of the dust of the earth, and formed him and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Become a living soul. O kung wadon nimo ang breath of life, diha sa Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 7, asa balay mga kaigsunan, mahimo ang tao nga patay. So in here, we should worship God. So, tanaw na to, no? Ang upat ka mga butang nga gisgutan na to sa first angel's message. The everlasting and changing gospel is still the same. Jesus Christ, the Lamb of God, we should accept Him. That His death on the cross was necessary because the law of God has been broken, so humanity need a Savior, and it was Jesus who saved us from our sins. Number 2, fear God and give glory to Him. Ang pagkahadlok sa Ginoo, importante gyapon nga kita magasimba kaniya, magatahod kaniya, and give glory. Ang paghatag kaniya ang himaya mga kaigsunan, please read 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Kay naa diya ang prinsipyo sa balaang kasulatan, unsaon nato paghimaya ang Ginoo. Unsa may giingon sa 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 31. Whether therefore you eat or drink or whatsoever things you do all to the glory of God. So bisan unsa ang imo ginakaon, ang imo ginainom, ang imo ginabuhat, buhata ang tanan sa paghimaya sa Ginoo. That is why we here in the Adventist Church, we are trying to teach healthful living. Because we believe that our body is the temple of God. So dili lang ang balaang espiritu ang magapuyo kanato mga kaigsunan. But physically, we should be fit. So, ang original nga pagkaon sa Ginoo alang sa tao ato nga padasig mga kaigsunan. No wonder sa upat ka world record sa Adventista, ang usa ni ana, it is the Adventists that is the longest living human being on earth. Naa ka na sa mga record mga kaigsunan, and that is one of the world record. Mag-adto mo sa Loma Linda, it has been studied by almost many scientists all over the world na tingala sila nga tag-as ang kinabuhi ni ining mga tawhana. Why? Because nagdawat sila ni ining prinsipyo. Whether therefore you eat or drink or whatsoever things you do all for the glory of God. Okay? The hour of His judgment is come, and then worship Him as Creator mga kaigsunan. Hisgutan lang nato gamay ang worship Him as Creator, kay gamay na lang man ang ato panahon. Ang ikaapat nga giingon niya dinhi, no? Worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water. So, dinhi mga kaigsunan, mabalik kini nato diya sa Genesis 2:1 ngadto sa 3. Unsay giingon sa balaang kasulatan? Thus the heavens and the earth and all the hosts of them were finished, and on the seventh day God ended His work which He has done. And He rested on the seventh day and sanctified it, because in it He rested from all His work which God had created and made. So tulo ka butang ang gihimo sa Ginoo sa adlaw nga igpapaulay. Iya kining gipahulayan, iya kining gibalaan, o iya kining gipanalanginan. No wonder nga ang Sabbath mga kaigsunan naa sa napulo ka sugo. He was trying to tell Israel that they have to rest with God. Nag-ingon ang balaang kasulatan sa ika-4th commandment, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. Actually, ang Lord's Day, mga kaigsunan, is the Sabbath, the 7th day of the week. In it, ingon niya, dili ka magbuhat, bisan ang imong anak nga lalaki, ang imong anak nga babae, o ang imong sulugoon nga lalaki, o ang imong sulugoon nga babae, o ang imong mga mananap, ang mga naa nga mga bisita diha kanimo sa imong gangaan. Kaysa 11, for in 6 days the Lord made the heavens and the earth and the sea and all that is in them, and rested the 7th day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it, mga kaigsunan. So, finally, gusto nato nga ang tanan makadawat sa final invitation sa Diyos. Jesus is trying to appeal to all.
That is why we have this series, God's Final Invitation, a call to salvation to all, so that everybody will come to the knowledge of the truth. I hope and I pray that tonight's presentation sa first angel's message, of course, ang ikaapat, ang worship mga kaigsunan, ato kining padayonon ugma, including the second angel's message. Because this is very crucial on the last days. And kung inyo napaminawan in the past, akong ingon sa inyo, this has something to do with the breaking the division of Christianity. And in Christianity, this remnant church is trying its best to fulfill God's mission, God's prophetic mission, that we will warn the world about this one, mga kaigsoon. Let's worship God and give Him glory, for the hour of His judgment is come. Hinaot, ato kining hinuktukan, o kung ikaw wala pa nakadawat ni Ginoong Hesus, dawata siya igsoon. Mayong gabi ka natong tanan, and let us pray. Amahan nga walaan, salamat kaayo sa imong pagpatalingog kanamo. Salamat sa higayon ng imong gihatag ng among televiewers, ang anaa sa YouTube, sa internet, ang anaa sa Facebook, ang anaa sa nagkalain-lain nga platform. Makadungog sa imong mensahe, mapasidanhan sila, o sila usab, makadawat sa imong invitasyon, ang katapusan ng invitasyon sa kaluwasan. Hinaot o Diyos, gamiton nimo kami ng mga tinunan o bantahi kami o salamat sa grasya ni Ginoong Hesus. Panalangin niya ang tanan ng uban nagmasakiton, ayuha sila. Panalangin ni ang nagmaluyahon o ihatag kanila ang pagtuo nga ligon. Ihatag kanila ang kagahom sa balang espiritu. O salamat o Diyos sa imong pagtubag. Karong gabiuna, ang imong kalinaw ihatag sa among mga televiewers. Daghang salamat sa imong pagtubag. Pasayloa kami sa among mga sala, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.